home gift bag sa kaoban ang Liceo Law Firm. Kani ang mga nanay pipila sa mga tagaan o gift bag. Ali, ubanin ko ninyo sa sulod. Sa pagpangatag na mong gift bag, nag-observe gihapon kami o proper protocols. Ali, ubanin ko ninyo sa sulod. Kini, sama sa please sanitize your hands.